Usa kini sa mga hinimo sa buhulanong si Glenn Painigan nga nakabase didto karon sa Texas, USA. Ang iyang skills ug talento sa videography ug sa photography naghatag kaniya og agianan para sa iyang kalampusan abroad. Ug karon, usa na siya kailado nga videographer ug photographer sa mga wedding events sa ilang community. Karong buntaga atong sayran ang iyang success story dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Atong inailahon karong buntaga, mga kapuso, malampuson nga videographer ug photographer bulano ni siya nga nakabase na karon sa Texas sa USA, Glenn Painigan. Good morning, maupay na aga Sir Glenn. Kumusta ug welcome sa GMA Regional TV Live. Hello, good morning, and especially sa tanang mga viewers nato diha karon sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan. Thank you sir for joining us. Una sa tanan, kumusta man isip usa ka videographer ug photographer diha sa States? For now, much better, getting more bookings kay last 2 years tungod sa pandemic, medyo na-cancel gyud ang mga events, no? Kay grabe ka strict gyud diri nga i-lockdown gyud ang mga venues, so mas malipayon na karon, luag-luag na. Wow, that's good to know sir. Pila man sir ang average nimo nga mga kliyente kada adlaw or sukad-sukad nga imong na-introduce ang imong abilidad diya sa Estados Unidos? Starts sa 1 every month, then sa karon medyo okay na kasi naana sa mga 3 to 4 clients per month. Throwback una ta Sir Glenn sa imong kinabuhi kani adto unsa may dagan sa kinabuhi o karera nimo di sa Pilipinas? Sa una gyud nag-start ko as a seaman, nag-work ko sa cruise ship. Mm-hmm. Like 5 years gito ako contract, then na-married ko, then nag-stop na ko work sa cruise ship. Nag-business ko diya sa Bohol. Uh-huh. Na ko upat ka photo and video studio diya sa Bohol, upat ka town. Mhm. Kinsa nag-influence nimo sir kani adto nga or nag-motivate nimo nga musud ani nga career sa videography o sa photography? Actually nag-start gyud siya og ipalit ko og camera, then nag-ID kay nakoy sister nga naa siya'y review center nga daghan kayo og mga review, iba. Ano na kahuna-huna mo mga mumigrate padung sa US sir og pagpursu nimo sa imong karera diha padayon nimo? So dako kog opportunity nga makaari sa US tagud kay akong wife is a nurse, so naa mi opportunity maka migrate diri, then also para pud sa future sa mga kids. And then pag-abot na ko diri, nakita na ko nga actually, mas ahead tas about sa videography diri sa US. Mas dako ang potential na business about sa videography than sa photography. Kaya photography diri sa US, daghang yun kayo kamao. Pero sa videography, mas komplikado magod siya sa more in editing. So, dako ang potential mo nang nag-pursue ko diri sa business sa videography. Sa mga youth, sir, mga bataon nga gusto mamahimong sama nimo, makabot ilang pangandoy, unsa may kinahanglan nga mindset? First siguro akoan gain more experience. Ang number one gyud nga maka tudlo nimo is experience, so dapat mo gain yung kagdaghang experience. Kami sa una mo shoot mi og video nga way bayad para lang makibaw mi, so ingana nga paagi. Then ikaduha, keep learning. Like para namo labi na karon sa daghan ng mga technology, so kinahanglan kamo update sa mga gear, mga style, mga software, so keep learning kay it will never stop yun ang mga umaabot nga pa atong dapat mahibawan. Then ang last siguro is dapat passionate ka sa imuhang trabaho para mo succeed giga. Words of wisdom coming from you. And just to close this, Sir Glenn, unsa may message nimo sa atong mga viewers karon mo taga? Kung minsay lang siguro, no? Bisag sa unsa nga trabaho, kinahanglan siguro nga hard work. Number one, kinang hard work. Or you can work smarter, so para mas madali ang trabaho. Then, kato akong giingon nga passion, so dapat imo ginang number two nga himuon para musaksid ka, kaya huwag kayo passion sa imuhang trabaho, di ka malipayon. Daghan kayong salamat, sir, for joining us. Paghatag ng advice sa atong mga kapuso
Bulanon nga videographer, photographer sa Estados Unidos, Glenn Painagan. Thank you so much. It's my honor to be here.